Hi guys, good morning. So this is Sir Dennis G and I am one of the teacher of Dr. Cecilio Putong National High School, Senior High School, handling electrical installation and maintenance and also practical research too. For today, I will be sharing to you any information on how to choose a certain topic regarding uh, practical research too, especially sa major nga kokiri. And also, unsaon pagama og title sa Kukiri in situ. Okay, so to start with, kasagaran nga Kukiri student, especially nga nikuha og practical research 2 or na subject nga practical research 2, ang ilang himuon is they will try to experiment menus or mga pagkaon, mag-bake og cake, magama og shake, mag-bake og pan, or else mag-innovate sila. When we say innovate, murag isa ka ninyo ba i-level up. Murag naanay kalahian sa daana. So, ingana ang himuon kasagaran sa mga kukiri students. At the same time, dagay question nga, ngano mang kuan kanang asa man may mag-bake, asa may magluto, asa kuan. So, that is the time na you will be trying to connect with your kanang major nga teacher, kukiri teacher to help kung pwede ba, di ba? We will ask assistance kung pwede ba para mahatagan po mo unsay mga proper nga steps o makahuam ta unsay mga tools nga pwede gamiton ninyo, di ba? Ingana na siya, guys. Okay. So, when we say experimentation or mag-eksperimenta, kana siyang mag-experiment bag-o, di ba? So, kung mag-eksperimenta, ato sang tan-awon kung naa na ba ni sa inyong lugar, naa na ba ni sa inyong town, or naa na ni sa inyong mga barangay. So, mo na inyong i-check whether naa na ba siya. So, kung naa na siya nga pagkaon, nga pan, or cake, dili na siya pwede. Dili na ka mag-research kay naa naman na siya. Dili na siya dili na ka magamaog parehos ana. It is because naa na siya. When we say mag-experiment ka, purag na kay himuon lain nga wala pa sa inyong locality or wala pa sa school or wala pa sa inyong barangay. Ingana na siya. Once gali mag-experiment ka. And when we say mag-innovate ka, although murag innovation o experimentation maumaura, when we say mag-innovate ka, you are trying to upgrade. Unsa isa ka ang level. When we say upgrade, okay, example sa innovation is that naanay pandikuko, di ba? So, what if kaha maghuna-huna ko aside from kanang pandikuko, maghuna-huna ko unsay pwede nako ipalaman sa pan nga wala pa sa locality or wala pa gibaligya. So when we say nakakita mo gingana or naghuna-huna mo gingana nga wala pa sa market or wala pa sa inyong locality, that is what you call nag-research ka. 'Di ba? Nag-innovate ka. So ingana na siya, guys. So or example, another example is sa inyong barangay or sa inyong sa inyong town, daghay na maligya og cake. Cheesecake, banana cake, and other cakes. So kung nana na sila, dili na ka maghimo og ingana nga cake kay mao imong himuon para sa inyong practical research. Ang imong himuon is that maghuna-huna ka nga unsay himuon nga cake or unsay himuon nga flavor sa cake nga wala pa gibaligya sa market. Mao na inyong himuon. So think maghuna-huna ka kung naa na bay example, mao po ni sang huna-una. Kanang murag wa pa man poy na maligya og kanang coconut cake. 'Di ba? So, what if ka ingana hong eksperimentoon, magama kog coconut cake kay wala pa ni sa market. Mao bitaw ng eksperimentoan na nato. It is because we are trying mahimo ni nato unya para mahimo siyang research. It is supported with paperworks para mahimo gyud siya or ma-approvean sa mga tao. So after making that coconut cake, inyo na po nang ipatilaw sa mga tao or ipatilaw ninyo sa inyong respondents. Ingana na siya. So you are trying to search
kung unsay wala pa sa merkado or wala pa sa inyong locality or wala pa sa inyong barangay or even wala pa sa school, ingana na siya guys. So another, kung shake na sad, nung kag banana shake, unsa pa nga shake, mangga shake, pero sigurado nga inigpatilaw nimo lami siya, di ba? So mangita kog prutas nga wala paghihimong shake, kung pwede ba siya, ingana na siya, nag-innovate or nag-experiment na ka og other flavor sa shake para himuon nimong research. So ga research na ka guys, ingana na siya. Another, kuan kanang magama ko og syrup or unsa pa na siya, mga tarts, 'di ba? So kung wala pa na sa market or wala pa sa inyong locality, pwede na ninyo himuon. Pero kung naa na siya, i-innovate, isaka unsay imong ipang-add ana para mulami pa siya. Tart good gihapon siya porma, pero nanal kay gibutang lain para mausob na siya. At the same time, malahi na sad iyang name. That is what you call experimenting or innovating. So mao na siya dapat ninyong himuon guys. Okay guys, after having all that as an example, asa man na padung na siya sa paghimo og title. So in making title, kinahanglan experimental pud nga title. Kaya when I say experiment or imo man nang gamon, so napud kay mga respondents nga motilaw ana. Dili kay kuno kay nakagama ka ana, so mao na siya. No, para mahimo na siyang research. Napa kay mga respondents nga pwede patilawon nimo. Pwede pa nimo patilawon para whether your coconut cake is accepted, 'di ba? Nga na siya. Pero unsaon paggama man gyud title? So ingani ang one of the example. Acceptability of coconut as one of the ingredients in making a cake, or acceptability of coconut in making coconut cake. So ingana na siya. Maura na siya mahimo na tong title. Or else example atong kuan katong pan pod, ingat na acceptability kung panta, acceptability of coconut as one of the ingredients in making pan di kuan, ingat na, di ba? So ora na yung mga example na siya guys ha, pero kung remember, ang inyong huna-hunaon una is that naaba ni sa inyong barangay, naaba ni sa inyong town, or naapa ba niya sa inyong eskwelahan. Kung naa na siya, ayaw na mong pag-eksperimento ana. Or kung naa na siya, kung na kay plano nga imo nang i-upgrade, imong isaka ng klasiha, pwede na siya i-innovate nimo, pwede na siya. Pero once gali kana ray mong himuon nga naa na sa market, ayaw na gyud. It should be nag-innovate ka or nag-experiment ka og bag-o. Ingana ray mong bantayan. So to finalize, kung naa na siya, ayaw na. Or kung naa na siya, pwede isa ka nimo or alis day unsa. 'Di ba? Ingana na siya, alis da nimo. So kung kukunat ang kuan sa pan, alis na nimo og lahi nga palaman. Ingana siya. Alis da ng palaman nga wala pa sa market or wala pa gibaligya, wala pa sa inyong locality. Ingana na siya. Kung magama kag cake, kung naa na siya, ayaw. Mangita kag lain nga magama kag cake nga lahi og ingredients. Kanang ingredients nga wala pa nabaligya or wala pa nahimo or wala pa nakita nimo sa imong locality. Or kung magama kag shake, kanang wala pa gihapon nimo makita sa inyong locality. Di ba? Kung magama kag wine, kay pwede pa man na party pa man gihapon na sa kukire. Kanang wala pa gihapon sa locality ninyo. Wala pa gibaligya, wala pa makita. Okay guys, and hopefully nakasabot mo. Kung namoy mga questions, just PM me or ask your teacher kung unsa, especially sa inyong mga titles, in making your titles, para makasugod na mo in making rational and also going to your literature backgrounds and statement of the problems. Ingana ra siya guys. So, hopefully nakasabot mo and thank you. Bye-bye.